Sa mga nagapangita og trabaho, sobra 2,000 ka bakanteng trabaho ang ihanyag sa mga local ug overseas employer ugma June 12 ato sa job fair sa Department of Labor and Employment 11 sa Davao City. Doon na say trabahong naghulat alang sa mga high school ug senior high school graduates. Ani report ni Argio Relator. 2,453 ka mga bakanteng trabaho ang ihanyag sa ipahigayon nga job fair sa Dole 11 sa mismong araw ng kalayaan karong June 12 sa usa ka mall sa Ecoland, Davao City. 19 ka local employers ang musalmot nga muhanyag og hapit 1,400 ka trabaho o dunasay 5 ka overseas employers nga muhanyag og sobra libo sab ka bakanteng trabaho abroad. Ang inahanglan yun nga daghan pa tay masulod or ma-absorb sa ato mga employers. Considering ang ato ang vacancies, numbers of 2,453. Pinaka ginapangita sa employers ang buot mga trabaho, isip customer support staff o service representatives sa business process outsourcing o BPO, cashiers o tellers, customer service assistants, bagger, service crew, heavy equipment mechanic o driver, hydraulic mechanic, production workers ug civil engineering positions. Samtang lakip sa mga ginapangita sa overseas, mao ang branch manager, waiter, welder, registered nurse ug security guard nga buot magtrabaho sa United Arab Emirates, Saudi Arabia, Bahrain, Croatia ug Japan. Dunay bakanteng trabaho alang sa high school ug senior high school graduates. We have a total of around 886 ka job vacancies, no? This is composed of around 32 ka occupations for our senior high. Dunasay pahigayon nya kadiwa ng Pangulo, diin dunay 30 sellers gikan sa 10 Farmers Association. Makadawat ang matag seller o financial assistance pinaagi sa tupad. If you would ask that if we have some payouts this coming June 12, wala na. Kay appeal pa man ta sa election ban. Until June 12 man ang election ban. Magbuntar sab og one-stop shop alang sa government services. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.